anyos nga ginang, emosyonal nga nagpasalamat ni Governor Uy og 2nd District Representative Labad-Labad human natabangan sa iyang gihambin nga sakit. Dawaton nato si Michelle Bala Montederamos alang sa dugang detalye. Gikan sa tabang sa medical team ni Governor Roberto Uy sa kagamhanang probinsyal, natambalan ang usa ka 59 anyos nga ginang sa iyang gihambin nga sakit. Si Cristina Saren, lumulupyo sa galas ning Dakbayan, ang emosyonal nga nagpasalamat ni Governor Uy pinaagi sa iyang medical team human na ulian sa iyang balatian kinsa nag-anto sa uterine prolapse o pagkabut-but gumikan sa iyang pag-aswat ug mga bugat nga butang bisan sa iyang pangidaron. Salamat ko sa Panginoong Diyos na idungog ang akong pag-ampo. Nga matabangan ko ni Governor Roberto Uy nga magasulod sa Vicente Soto Hospital o kang Madam Luna Labad-Labad sa iyang tabang na mga pinansyal o kang Mamalo nga gi-endorse mi ni Madam Hardina Crisostomo sa iyang pagtabang na mo nga mabot mig Cebu o kung batambalan ko sa akong sakit nga uterine prolapse kaya og diri mi sa dipulong hindi pa ngayuan ko 200,000 sa doktor mura may kwarta nga ikabot na. Ipamahayag ni Cristina nga kung dili gumikan sa medical team, pinaagi ni Miss Hardina Crisostomo, dili sila basta-basta kasulod sa mong tambalanan ilabi na ning panahon sa pandemya. Gipasalamatan usab niya si 2nd District Representative Glona Labad-Labad sa financial assistance nga 5,000 ka pesos ug sa 10,000 ka pesos gikan sa kagamhanang probinsyal. Salamat ko sa mga tabang ni Governor Roberto Uy o sa iyang nga financial o sa pagpauli na mo diri. Pasalamat ko sa Coast Guard na si Hamulod nga makauli din diri kay lisod kaya mo pangbiyahe na mga papel nga gipangayo sa amoa ug ora na daghang kay salamat sa nagtabang na sa medical team labi na ni Ma'am Hardina nagsakripisyo na mo ora bigibiyahan ug dili mi makasulod sa Vicente Soto ora na. Kumusta naman imong gibati karon, ma'am? Arang naman din noon, ma'am. Dili pa sa unang ang akong gibati nga puson gangon-ngur siya dayon maglisod ko lakaw kay namurong na bata nga nag-ungong sa akong kuan. Nagtambay ko sa Vicente Soto sa Cebu isa ka semana og nakasulod ko sa Vicente Soto gibalik sa doktor ang akong uterine prolapse ug pasulod wala na ko maoperahin. Daghang kay salamat nga karon parang-arang na akong gibati, makalakaw na ko. Hindi ko kahit tantong layo, hindi pa ko kahit mag-aalsa ng bugat. Kaya pati mo, gusto mo gawas kong balik, no, na-exult sa doktor na ako. Samtang ang anak ni Cristina nga si Glenn Mulato Pacana, 34 anyos, nagpasalamat sa labang makagagahom ni Governor Roberto Uy og ni Miss Crisostomo. Matod pa ni Glenn nga og dili gumikan ni Governor Uy, dili sila makaadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center diin didto gitambalan ang iyang inahan. Nagpasalamat usab siya sa pinansyal nga ayuda ni Congressman Labad-Labad, ni Miss Malu Antikina, diin og dili agi niya dili sila makaduol ni Miss Crisostomo kinsa wala sila pasagdahi hangtod sa ilang pagpauli dinhi sa Agosto 20 ining tuiga. Sa tanan, pasalamaton ako ang Ginoo. O dako po kong pasalamat ni Gov. Roberto Uy kay tungod niya nakaadto mi sa Soto nga ospital kay dili bumikan niya dili ma-approve ang papel nga para i-gamit na mo padulong sa Soto. Dayon nagpasalamat po ko ni Madam Glona Labad-Labad tungod sa financial nga iyang gihatag namo. O mapasalamaton po nako si Ma'am Malo nga ug dili si Ma'am Malo o dili bumikan ni Ma'am Malo dili mi nga makaila ni Ma'am Hardina Galixo Crisostomo kay siya man ang nitabang gyud namo nga gikan diri sa Dipolog padulong sa Soto hantod nga nakasulod mi sa Soto kay ang Soto dili ra bagid basta-basta masudlan ug dili bumikan sa medical team. Mao nga dako kay mig pasalamat kay tungod sa ilang gihimo namo
hantod sa among pagpauli wala mi nila gipasagdaan. Ipasalamatan usab niya si Mr. Romel Hamolod sa Provincial Health Office kinsa mitabang sa ilang papel pabalik dinhi sa Dipolog. Si Cristina gitambalan o gibalik pagplastar ang migawas sa iyang puwerta dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center diin walay nabayaran maski piso human niini. Nasayran nga si Cristina ang nagtrabaho kini isip usa ka cook sa nasod sa Qatar kaniadto may hinungdan sa iyahang gihambin nga sakit o giamtos niya kini sulod na sa duha ka tuig. Una siyang nagpalantaw sa iyang sakit dinhi sa Dipolog apan gipangayuan kini og 200,000 ka pesos aron maoperahan. Bisan pa man nagtrabaho siya kaniadto sa Qatar, nahubsan siya sa salapi gumikan sa pagpabarog sa iyang balay uban sa tabang sa iyang anak tungod kay walay bana nga mitimbang kaniya. Sa pagkaron maayo na ang kahimtang ni Cristina kumpara kaniadto nga maglisod og pagpangihi og pagpagawas sa iyang hugaw. Magpabiling updated sa mga pinakaulihing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa matuuran, duyog sa kalambuan.